kaninyo ang Ginoo. Isagyaw ang iyang mga buwan. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Masalamat po pagkain tungod sa iyang pagkahalangdon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miadto si Jesus sa kalungsuran o kabalangayan o nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya, may usa ka tawo nga nangutana kaniya, Sir, juta ra ba ang maluwas? Si Jesus mitubag, paningkamot kamo pagsulod sa singpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Bubangon ang Pangulo sa panibalay og sirhan niya ang pultahan, unya inigtindog ninyo didto sa gawas o magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga magaingon, Sir, abrihin tawon ang pultahan. Mutubag siya kaninyo, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Unya, mutabag usab kamo, mikaon ug miinom kami uban kanimo, ug nanudlo ikaw sa among lungsod. Apan mutubag siya pag-usab, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo, pahilayo kamo kanako, kamong mga dautan. Hilabahan unya ang inyong pagdangoy-ngoy ug pagkagot sa inyong ngipon, ini kakita ninyo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob, ug sa tanang mga propeta didto sa gingharian sa Dios. Samtang adto ra kamo sa gawas, daghang mga tao, ang mga bot gikan sa sidlakan ug kasadpan ug gikan sa amihanan ug habagatan nga motambong sa kan-anan didto sa gingharian sa Dios. Ug unya kadtong naulahi karon mahiun na, ug daghan usab nga karon nahiun na maulahi. Maigsoon ko ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Adunay sikat kaayo nga kanta sa misa, no? Kaning hagit sa Ebanghelyo. Sigurado ko na nakaduog na kamo og nagkanta niini nga kanta no sa komunyon, no? Nga sulti pa sa chorus ni ining kantahan, no? Dili sayon ang pagsunod kang Kristo. Lisod daw ang pagsunod o pagkinabuhi sa usa ka Kristiyano. Pero ang pagbasa nato karon, mapagbasa nato, nagpahinumdum ka nato nga, yes, lisod ang mahimong matinud-anon nga sumusunod ni Kristo, apan dili kani imposible. Siguro mas mayong pangutanon nato atong makagalingon karon, unsa man ang pwede nato mabuhat o unsa ang atong pwede buhaton aron aduna kitay kinaiya sa usa ka tinuod nga sumusunod ni Kristo. Kung mamili kitag atong pares, no, sa kinabuhi para sa mga babae, no, sikat kay ni nga acronym karon tungod aning PBB nga gikan sa bantayan nga babae, no, si Shuvi. Ang iyang ideal man daw TDH. Tall, dark, handsome. Okay. So gamiton ako na karon nga kita purunta isip mga tinud nga Kristiyano dapat TDH punta. Dili tall, dark, and handsome, pero una, letter T, truthful, matinud-anon. No? Daghan bang mga hiyas nga kinahanglan nato puy-an isip mga Kristiyano, pero ang pagkamatinud-anon ang usa ka lisod kaayo nga puy-an. No? Ang tawag sa ato nga mas mahimong matinud-anon o mubarog sa kamatuoran, kay pahinumdum nato kini nga ang kamatuoran mao lamang makahatag og kahayag og kagawasan sa atong kinabuhi.
Kung kita naa diha sa matuod ug matinud-anon kita, dili kita mahadlok sa atong pagpuyo kay wala man tay ginataguan. Sa panahon karon nga daghan kaayo ang fake news ug dali kaayo sa ato ang mutuo sa mga bakak. Gani kita pagyud mismo ang mo propagate aning fake news, no? Kay kung sa panahon pud karon kung matinud-anon ka, patyon ka. Mao gina nga dili sayon ang pagka-Kristiyano. Kay dili lang tagi awhag sa Ginoo nga mahimong matinud-anon, pero ang pagkamatinud-anon parte sa atong identity isip mga Kristiyano. As a Christian, we are truthful and we should be truthful because Jesus is the way, the truth, and the life. So pangutanan nato sa atong kagalingon karon, matinud-anon ba ta? Are we truthful? Are we true to who we are and what we are? And do we value truth in our life? Letter D, kinahanglan isip Kristiyano, aduna kitay disiplina. That we should be disciplined in living our life. Kinabuhi sa usa ka Kristiyano, kinahanglan og disiplina, labi na diha sa paggahin og panahon sa lalom na pag-ila sa Ginoo. Gani mo nang ato nabatian sa second reading, sometimes God would test us to discipline our hearts to be strong enough. No? Sa mga ginikanan, no, na naa diri nagtambong ning misa, no, usahay kinahanglan nato i-disiplina atong mga anak para sila makatuon sa unsay tama, sa unsay mali. So diha sa atong pagpuyo usab isig mga Kristiyano, kinahanglan naa kitay disiplina sa atong panahon. Nga dapat mugahin kitag panahon para sa Ginoo, para sa ubang tao nga mas mailhan nato sila, ug mugahin usab kitag panahon nga mopalambo sa ato ang pagka matinud-anon nga Kristiyano, sa atong pagpaningkamot sa paglambo, sa pagpuyo sa mga gawi, no? Sa mga hiyas sa usa ka tinuod nga sumusunod ni Kristo. Apan walay disiplina nga walay pagsakripisyo. Pagsakripisyo labi na sa atong panahon alang sa Ginoo diha sa pag-ampo. Kaya ang pag-ampo ra gyud ang magpalig-on kanato diha sa atong relasyon sa Ginoo. Pagsakripisyo usab og panahon sa pag-ila sa atong isig kaingon labi na sa atong mga karelasyon o kung diin kita ginatawag sa mas lalom pa nga relasyon diha sa atong kinabuhi. Atong hinumduman nga atong kasing-kasing usa ka muscle, no? Nga ang muscle kinahanglan po na siya i-train, i-discipline, tamang panahon, tamang pagpaningkamot, arong mas mahimo siyang lig-on, no? So that our hearts become strong enough to love better and to serve more. And finally, letter H sa TDH, humility. Dapat nakitay humbled heart. Ang tambok nga yuta, no, ginatawag nato nga humus. Mao po na siya ang root word sa word nga humility. Nga kung humble day kita, ang atong kasing-kasing usab sama sa tambok nga yuta. Nga kung diin ang mga Kristohanong hiyas mutubo, mulambo diha sa atong kinabuhi. When our heart is humble, other virtues will grow in our life. So kinahanglan atong paningkamutan nga kita humble. Yeah, humility pod of heart means nga kita kanunay mosalig nga ang Ginoo mas labi og mas dako pa kanato. Nga kita dili makapadayon sa atong kinabuhi kung dili kita muduol o mupuyo og suod nga relasyon sa atong Ginoo. Humility of heart also pasabot niini nga ang atong kasing-kasing andam og abri kanunay sa pagdawat sa grasya sa Ginoo ug andam og abri usab diha sa paghatag, no, pag-share niining grasya ngadto sa uban labi na sa mga nanginahanglan. So mga igsoon sa atong pagpadayon niining misa, pamalandungan nato kanunay, TDH ba kita, no? Truthful ba kita sa atong pagpanginabuhi? Check, no? Disiplina ba kita? Naabot ta kini discipline. Do we have discipline in our time, in our effort to become better? Bisan pag manginahanglan kita magsakripisyo, dapat check po na siya. Humble ba kita?
Kanunay ba kita mosalig sa Ginoo, kanunay adunay kasing-kasing nga andam ug abri para sa Ginoo ug para sa mga nahanglan. Dapat check na check. Ang pagbag-o mga igsuon usa ka proseso. Dili siya dali nga mahitabo. Busa makanunayon kita nga moampo gyud mangayo og tabang sa atong Ginoo nga kanunay niya kita nga dasigon sa atong pagpaningkamot nga mahimo kitang kanunay nga TDH para sa Ginoo. Truthful, disciplined, and humble of heart. Sana nga, sana all. Shalom.